Tiyanak yun to ba? Unsa may tuyo ni mo nako? Tabang. Dugay-dugay na jud kuwa kaduaw ning balaya ba. Sukad nawala si Papa. Klaro na jud ning balaya o nga wa nay atiman kay hugaw na kayo. Ug wala lang unta nawala si Papa, gwapo unta ning balaya. Hay, mangipos-ipos ko be. Bata man gyud to bay. Ganun naman to'y bata, wa naman tayo nagpuyo diri. Tiyanak yun to ba? Unsa may tuyo ni mo nako? Tabang. Nagkundinar dyan eh ba? Lord, tabang Lord, tabang Lord. Tabangi ko, be. Oo, ay doon ako. Ay doon ako. Ay doon. Ay doon ako. Ay doon ako. Tukon sa king mama. Ay doon ako. Tabangi ko, be. Ganun sa ako ang kamangayog tabang. Kabalo ko, nabuutan ka. Tabangi ko, be. Unsa man ang mga katabang? Sunod na ko. Di na gini maayo ni. Uy, ba? Nga naman ka? May bata dito. Ha? Naba di bata diri? Ngayon siya tabang. Piling na ko, nagkundinar siya. Nabuang na ka nga. O kaudtong dako? Nakita dyan sa kong duha ka mata. Nagkadugo iyang naong. Weh, nagkaon na ka, Bert? Ikaw, ay sige yaga ba? Nahadlok na biya ko. Sus, unsa may tawhanan ni. Mura magdilaki. Basta, ug di ka mo to. Diha na ka. Sa may tawhanan ni. Mura mag-amo mo. May pagmulakaw. Mangitag prutas. Bata magito bay? Tabang. Ay ate, mga tuging ni Berto bay. Bata gid, nakadugo ang naw. Oy, Roger, naku sa maka diha. O si anak, naamaw man siguro ka? Ni bata dirao, nakadugong naw. Bata gihapon. Naalagi dirao nang hayog tabang. Asa man? Naa di haon nakadugo ang naw. Di ka kasabot. Ambot ni mo Roger ka, diya na ka.